everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Ara? Naunsa ka? Herbert, mularga ka na. Mular ka na ko. Pero, kadit lang. Naunsa ka? Nagsuka ka man. Ngano ka? Kung mularga ka naman, hangyo lang. Balik kami. Unsay balik kami? Duha kami magpaabot nimo. Ako, ug ang umaabot na tong anak. Ara? Mao ka na ang tinuod, Herbert. Nakasiguro ka? Oh, Herbert. Kana kon madataman kag hangyo. Apan, kung pananglit balimot ka na namo. Ug di ka na magunahon na sa akong kahimtang. Okay ra, may kagawasan ka. Si Butoy ipasabot niya ng Ara. Kung alam nimo, mas bugat ang imong hinikugma dito sa Cebu. Ug ding imo pagpauli, magkita mo. Herbert, andam ko sa pagtawat sa tanan. Ara? Ug kung pananglit pagduda ka, ug di ka mo tuo nga. Nagsabak ko, kay basin na sa imong unahuna nga nag-inartista lang ko para hatakan ko di mong pili. Ayaw pagpanagana. Dawaton ko ang tanan. Ug mag-inasara ko nga mag-atiman niining maabot nga anghel nga akong pagkatawon. Di ko maghasol ni mo, Herbert. Mubalik ko, Ara. Salamat kung mao ka na. Ihatod ko ikaw sa airport. Ako na lang unta. No, dili, Herbert. Ako ang mahatod di mo. Aron kun magkinaunsa man o galing mahitabo, mag-unong ta. Kakita ka, ani? Pistola. Di kinahanglan kini. Okay. Dawata. Imo ni, ug di asay ako. Ara? Wa ba'y nagsunod nga motor? Naman. Pero, sa akong analisar, dili ko magtuo nga dautan ka na sila. Ayaw pagkumpiyansa. Kung mo action na og overtake, ug motapad sa atong sakyanan, tutuki ko si buhaton. Aron sa ingon, kung makita mo nga dautan ng tuyo, ayaw pagpanagana. Pabutha ka ng armas kay mong gigunitan. Ara. Okay, diyan na kita sa airport. Salamat kayo. Tana, ihatod ti ka, hangtod yung maka-check-in ka. Salamat. Okay, suod na sa departure area. Unya ikaw? Ayaw kabalakan ako. Mubalik na ko sa atong gipuy-an. Pag-amping. Sa tanang higayon, Herbert. Og ikaw, Pod. Salamat. O to di ay. Salamat sa prapton nga kao ngay mong gipalit. Adunay ikatabon sa kong aping. Kung dili kay maklaro, ang ilad kong dakoy. Herbert. Para libaw ka sa kong pag-chicken. Ang nagatiman ka na ako, nakatutok sa kong dakoy. Ayaw na sila tagdagot. Sige, bye. Magpaabot mi sa imong pagbalik. Makalaom ka. Mga usang oras, tuwa na ko sa Cebu. Kung magkita na kami sa Aji, kung magkapasabot ako kaniya kung nga nung huwag ko magkatambong
sa iyong graduation. Good. Nga midlitso ka din gikan sa airport, Ara. Sir? Tuwa na dahil si Tisoy? Yes, sir. Okay, good. Og sultihan ko ikaw, nang tanang mga lihok ni Tisoy akong gipamonitor, laki pa dito sa Cebu. Sir, Gusto lang ko maniguro. Kung di ba siya mo traidor sa atong grupo. Sir Carpio. Kaya sultihan di ka. Once nga maghimog ngilad si Tisoy, batok sa atong kalihukan. Ingon ta ka. Papasa siya sa imong kasing-kasing. Ug ipangaliya sa kahitasan nga mapurgatoryo ang iyang kalag. Sir Carpio. Akong ipasalig ni mo, sir. Di ka na mahitabo. Matinud-anon si Tisoy ka nato. Labing maayo. Pero ning atong kalihukan ara bisa ng atong anino, dili kita angay mo salig. Sir, Niya ako sa siya. Magkita na kami karoon o ang akong manghod na si RJ. Doon ako sa mga kipuyan. Naginawinan ako. Adong palihog, lugar lang diya sa may eskina. Yari, ka. Na may daghang motor nga nagparking. Kaya ito kadaghanan ganing kung doon ay magparking din ng mga sakinan. Doon ay nagparty. Init man. Init na ako ni nagkaon ng panapton. Naidaghang mga bata nga nagduwa. Isingot ko maayo. Trapuhan ko na nga kung singot. Kuhaan ko na nga ako. Oh. Ang mga bata nga nakakita ka na ako nga nahadlok sila. Ibalik ko dali ang akong kaong panapton. Nalisang ang mga bata nga nakakita ka na ako. Mupalayon ako. Paingon sa ano. Oh. Sir? Uy, retratista man. May kamera nga na. Nag-uniforme pa. Sir, Nga no, dong. nakatultol ka og asa ning bahay nila RJ Kundo? Nga naman. Kuan, akong i-deliver ning iyang mga picture, sir. Dugay na kini sa studio na mo. Wa man niya kuha agod. Ako nang gi-deliver karon. Mga picture ni niya sa iyang pag-graduate. Pagka human gud sa graduation, wa ko makabantay niya. Wa niya makuha ang iyang mga pictures. Asa man. Diya, sir. Pila ni tanan. Tag kwinta ang buka na, sir. Bali 500 na tanan, sir. Bayaran ako tanan. Ano ang bayad? Ay, salamat, sir. Niya's picture. Kauban si Maris. Pagkangayan sa kong manghod. Nga nagsulob sa iyang tugang. Oh, yun na. May sounds. May nagtukara. Nasa mong gipuyan. Liliyon ko. Ano ay tarpulin nga nagkapitay. Happy birthday to Maris. From RJ. Oh, gusto. Birthday karon ni Maris. Okay. Boys and girls, listen. Shh, oy, paminaw. Sa dili pa ta mga on, kinahanglan nga mangan tatawag happy birthday ngadto sa birthday celebrant. Okay? Okay. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Salamat! Thank you ninyong tanan! Na si Maris. Oo. Midoon si RJ. Okay. Paminaw mo. May sulti si Bay RJ. Minaw. Okay. Salamat. Ang ako manghod.
Kining atong gihimo, gamay lang kining celebration. Apan alang sa kasayuran sa tanan. Tulog na okasyon ang akong gipahinungdan niini. Una, mao ang birthday sa akong pinangga nga Maris. Ikaduha, mao ang unang pagdawat nako sa akong sweldo sa call center. Ug ang ikatulo, mao ang ubaabot namong anak ni Maris. Mabtos usab si Maris. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.